Nga, po ning bayot. Amin ko pa. Amin na po ning bayot. Saan may bayot pa? Ikaw nga, kada kong bayot mo. Wag ka galantaw ang lawasa. Ingon kag bayot. Ano malagay ka tong sa gabi eh? May nakaistorya na kumaling sa baksabak mo nung bayuta ka. Kinsa may nag-ingon na nimo? Akong sumbagon be? Sumbagan! Huwag ikaw, masumbagan akong bayuta ka! Mali si Papa, oy. Karong pagani pag-abot na ko, pagkaulawan man ko mo. Saan ko di maglagot na dong? Maulomi ko na dong! Gidungog ko diri sa bambong, daghan kay kong babae. Bayihan kay ko, daghan kay kong pagkaanak, pero na'y usa masagol sa membro sa federasyon. Sa may federasyon pa. Huk balahap! Huk mong bayot laban sa mga Japon! Kabalo ka pa. Sa tanan kadaghan sa imong anak. Ako rin ni Asinso. Ayaw sa tutuan ng mga bayot-bayot. Ayaw tuwa na. Oh, tanawa kong lawas kamatsyo. Oh, bayot ba ni? Sa ganit negosyo ni mo? Salon pa. Tulo na kabuok pa. Awa lagi, bayot lagi ka! Dili ko bayot pa. Para gyud nga sa ako mga amiga. Para magatabang ko nila baggamay pa. Muna ganahan ako ni mo dong, magiluyon ka sa imong isi katawo. Ato dong, nakoy ihatag ni mo dong, tanawa diri o ganahan ka, dili lang Saan na na dong. ba? Lipstick dong. Ay! Pa! Ganahan ko ani pa! Kanang pula! Patay, bayot gidi ay. Ikaw dong, wala pa kay katabang sa pamilya, magbinayot pa ka. Unsa wala katabang pa? Nakatong pagtuli nimo. Kinsay kabayad ato? Kabalo ka kinsa? Ako! Oh, Sagal lang makag-istorya. Katong kwartaha, hinulman to sa kadyahan, gisugod ako si Buboy. Sa pa? Katong gisugo nimo si Buboy mangulam ang kwarta? Wala to niya gibayad pa. Kabalo ka asa niya gipakwan? Dito gipang sugar, gipang sabong. Ning anak kasalbay si mong anak. Boy, mapili. Kamutan ng mga anak, wa, gimoy mapili. Isa pa pa. Katong gidala ka sa ICU, katong naoperan ka danla, kabalo ka kinsay gabayad ato. Ako ra gyapon. Unya, muingon ka wala kay katabang? Kana, sakit na kayo sa kong dugan pa. Alag, kabalo pa kung ikaw nilupat. Alag, namatay ko dito. Hindi ko, makanawat nga bayot ka. Akong tanduay dito para sa imo, hindi na ko yatag. Tanay, taduay dong? Asa na taduay dong? Sa balay. Talaga, wala may problema ng pagkabayot dong. Ay, mati na rin, maritanduay ana dong. Mati may problema na dong. Okay na dong. Paita ning makabanatag mangingilad. Abi kog dato, pobre pa man silang palot. Tuwa pa akong amahan, ulundoon pang dako. Gitangwayan nagtanduay ni tuo po dayon. Napoy akong bana, wa pagita ka pangutana ning balibad na. Sige rag lingo-lingo. Ug mao ning style mag-antos jud ko tibok kinabuhi ani ba? Ug mao ning style may pagmangita kog lain. Na sinil gahulat nako. Hoy mangod, naram day ka diha. Kani ra may pinangita nimo. Uy, atin unsa man ka, di mo ta kakabalo mo laba, arti mo ta kay ka. Mao na ni resulta ni makabanatag mangingilad. Dala manghod uban ta. Kay matutong pabag kay mananghitag tarong. Ay, si Papa kita gurag mo yun. Lama pa yun na. Si Papa, bagod na. Si Papa, lagi na. Pa, hubog na pug ka? Klaro, hubog na pod. Saan plano sa gibuhi pa? Ay, pag magpakamatay na lang ka pa, anak ka. Ay, sino? Kinsa man ka? Karubog kita lagi ni mo. Pa, si Sally ko pa. Ang kamagwangan ni mo. Mao na sa imong pagkabalahubog nalimot ta kasi imong mga anak. Ay, pa, anak ko ni Candelaria Tigmaok. Kinsa guna si Candelaria ti? Manghud to sa akong mama si Susto Mabalintong. Di, usa din ngalan si mong mama. Akong mama, si Agapita Balitliog. Unsa pa din ngalan si mong mama manghod? Ay, akong mama te, si Enriqueta Kiang. Ay, sino? Kinsa nga nito yung anak ninyo ni Quaresma Purgatorio? Pasig na impyerno na ron pa. Ang lakaw mo, oy! Samo kay mga buwangan ka istorya. Mula ka na may pa, ay. Sama ka kay Clara kay Storya, ay. Tala na, ay, ulit Ay, abot lagi yung bus balay. Aw, mas papa. Lagi siguro ni. Ay. Anara gini po papa. Arami ni papa. Ba, amin na ako be. Amin, so kabuang na ako ng tao mo, anirag mahubog. Amin na ako ba? Amin, ang tuo ko, ganang buwangan ka! Andali man na mo ito ba? Sumbag man na kani mo ito. Akin, buwangan ka! Sukol ka gamahan, ha? Ikaw rin, man nga musukol ka na. Amin na gani. Tarang niya ba? Amin na di tanim mo.
Bata ka ba? Abi kita ko na ka, musukol na ka na ko. Kabalo mo ko, musukol ka na ko. Sulag, hiluan ka na ko. Karon. Ilebe. Bata ka, abi kita ko na ka, musukol na ka na ako. Papamhila. Bata ka. Hila pa. Bata ka, musukol na ka na ako. Abi kita ko na ka. Di ba, juk-juk, lebih tahu kawan aku, tapi silik itu pak. Ano daw? Muna yung ganahan ako. Sa ganun ay ganing. Shout out Jovi Domon from Bambungjot, Orlan Onding from Tambulig, Nanay Mercy from Paradise, Jodilyn Catanis from Cebu, Rich Barong kauban sa iyang asawa from Sigapod, JM Uham D1 from Kinimida Tobla. Shout out. Shout out. Shout out dahil ni Girly Baricuatro from Lanao del Norte. Julie V. Kainglit, Judy Ann Isog Catanis from Cagayan. Mami Rochi Gasser from Paradise. Annalyn Lomuno Tagalog from Lompunid Midsalip. Julius Mar Daraman from Manila. Alex Villaros and Justin Fernandez. Shout out. Shout out. Shout out Isaak Padayhan. Shout out kay George Sumaylo. George? Kay Kapitan Dani Kayanong. Shout out po ni Analuna Musdan from Sapa Butong. Sally Tyros from Matalang. And Flora Sumalinog. Og ni Rinante Tapayan Laurente. Shout out day ko ni Juniper Andilab and Shelomi Magbanwa from Dinas and Jason Enricoso from Sigapod and Janicel Handag from Unidos Midsalip and Lorna Balibes from Sigapod. O sa tanan taga sa Butong o taga Sigapod. Shout out and thank you for watching. Thank you for watching. Shout out day ko sa mga clan, Demoral clan from sa Davao City, Demoral from Cagayan de Oro City, Demoral from Domingag, and Demoral family from Zamboanga City, and most especially kay Kenneth Pax. Go, please follow, like, and share sa amuang YouTube channel and subscribe. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye.